Tutok pakatok sa udto manukan kita sa adlaw today ng Friday, pizza 11 or pizza 19 ni bulan sa Mayo tuig 2023. Oras nato alas 11:14 na gyud mga kabisyo, my love. So sweet duyog ta sa pagpaminaw kanato sa gihapon na pud usab. Welcome sa tuang programa. Kanato, of course, kauban ang Jesser Marketing, ang tigamag tigapod-apod sa ato ang produkto diri sa Calabo Plus Herbal Food Supplement nga doon na ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kaluwasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug ban pa. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga doon na isang cup nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric ug luyan dilaw. Tawa-tawa og banaba. Makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bacteria o virus nga dili tapot kanimo og sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. Padayon ta og welcome sa tuwang programa. Kini ang inyong DJ Mikey Ling. O kini po, dyan inyong gwapong taro ay lumping. Ha? Kini, si Lolo Baba, oh. Ha? Duyog ta og manyukay sa tuwang paglanyog-lanyog. Pabati ka ninyo. Ha? Kumusta niyong uban ka na itong nabot itong pagsibya diyadapita sa Yes FM Radio Provinciano Kagwahit. 90.5 Real Banyat Radio Davao Oriental. DXJC 88.3 Line FM Bajas Placer, 91.7 Dawan FM Marihatag Surigao, 94.7 Dawan FM San Miguel Surigao del Sur, na 88.9 Line FM Tubigon Bohol, 94.1 Line FM Hinatuan, Real Radio San Franz, Radio Tribu Madrid 98.7 ug 99.5 Gold Bayugan. Mayong udto kaninyong hurot. Daghang salamat sa inyong paglanyog-lanyog kung bati ta sa pagpaimsog o labaw na sa pagtubar sa itong produkto dali sa Calabo. O sa dihang karong mga orasa pakyas na po kay daghan kayo o kema. Ang imong idol na si Blibron. Hindi ka siya turnover. Mao kita gitawag siya og The King, no? Kaya dagan kay siya og dramatic entrance ba? Lapay imo, klaro kayo. Update mga kabisyo, my love, sa niya na ang katapusang score sa Game 2 versus Denver Nuggets and Los Angeles Lakers. 108-103 daog in favor sa Denver Nuggets, kabisyo, my loves. Pero di pa natin kumpiyan saan. Okay, tungod Game 7 ang series, no? So, medyo kapoy lang latason, pero laban lang, no? So, kumauni siya ang dula, mga kabisyo, style sa ginahimo karon sa Lakers sa Game 3, ambot na lang gid taon kanimo Lebron. Dagang kay turnover mismo si Davis, dagang po kay Kema po, takdan po siyahang angkol Lebron niya. Ay. Naratol na, natarantan na. Anyway, padayon ta og duyog sa palanog-lanog. Kala sige, kumusta ning uban dito kanato diha karon na mga kabisyo, my loves, nga Lolo Baba. Kamulo silang pagpaniudto, kamulo pod sa ilahang paghungit-hungit karong mga orasa tungod sa kalagot. Ikaon na lang tuod nila ang ilahang kapildihan. Anya lagi ta pag ganig mapildi ang atuang team, bias si dayon. Bing-bingi ka may kiling ba? Pero bitaw, hala sige, kung ikaw kamulo niya kasi mong pagpaniudto diya, siguro lang, nga nakatumar po ka vitamins, kay basi niyang mahuyang-huyang ka dyan, makulaps ka kalit, bisag dagang kagikaong unlimited rice, sabaw-sabaw lang tirada ni mo. Pero, huyang imong resistensya, kay nga depressed ka, agoy nyo, ako rin nalungkot. Mo nang importante magtumaro ka Galaxy Vitamins para protektado gimsog nga panglawas gana nga mukaon, nindot nga pagkatulog, inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins kadunay mga herbal content puno sa mga minerales ug midepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Jesser Angelic C with sodium ascorbate. Hala sige, mayong afternoon diha sa uban kanatong abisyo, my loves.
nga nagbiyahe mga drivers natong kubati sila ang pagpamasada. Ilabi na katong mga gipangmingaw sa ilang hinigugma. Pag lalaki lulubaba mag-propose gani sa babae, kasagarang ingon magid anak niya is, "Will you marry me?" Ha? Oo, tama bitaw. Ano di kung babae mag-propose lalaki? Style lang ginabuhat lulubaba makapataranta. Ganyan siya, ganyan nyo. Buntis ako. Ikaw ang ama. Ganit taon. Kung lalaki, sing-sing ang idunol sa ilahang kaibgan, gusto nilang pakasalan. Ang babae, pregnancy test. Maunya karon kabaw niya ka, ha? Kabaw niya kang jako. Ay niyang katingala kung ganyang di kanto sang imuhang misis o gay mo'hang kalibing partner nimo dugay naman ta naglibing kaso pa mo ko niyo pakasli. Pabuntisan be. Suway pagjuwa-juwa, suway paglangan-langan, ha? Automatic, diretso. Gotcha, ha? Sige lang, importante kayo ay magsasama habang buhay sa tawagan na lulubaba sa kahirapan at ginhawa. Kahirap at ginhawa. Di kabalyo. Di pa ka pwede may kiling. Di pag yun, kaya wala manggod. Agoy nyoy. Hindi po kasagarang mga worst nga sulti sa amahan pag maglagot sila sa ilahang anak kabalukon sa lulubaba. Siya man. Kung alam ko lang nga magiging sakit ka ng ulo, ipinunas na lang kita sa kumot. Sabi sa kita po dyan niya, Father Earth. Oy! Dato pa katong mga gipampahid mo sa kumot. Mga kwanto na ako. Brother and sister. Killer di kay pa. Ay nako. Analan, lingaw na lang tayo ng stylean eh. Kay tungod pildi mo ng atuang team na to, matandong man sa tuod daw eh. Ay nako. Siguro wala ay makapalingaw sa tuwa karon lulubaba kung ganing na ato ang hinigugma bitaw. Kunya ihag tapos ikista nila. Nila mangyud. Dami mangyud masyado, di basta-basta. Pero sultian niya kanyo, usahay manggod special kining laway kaysa ngiti. Kabalo ka kining smile ba? Nganong nakasulti man kaniya na lulubaba. Okay, bisan kinsa manggod pwede nimong smilean, ngitian. Pero kining laway manggod, mutulo lang ni sa taong gusto ni mong tilawan. Diba? Halupit no? O yung special kayo yun, no? Kung ganyang imong inigugma di tawag ka niya, kung gusto kaniyang biyaan, no? Gusto kaniyang talik dyan. Sultihan niyo mo sa singan niya. Sultihan niyo mo sa singan niya pagi kay para makabati siya ba nga murag kanyang importante o gimahal nimo siya, di ba? Pero kita mga lalaki, diskarte gani nato gani lulubaba no pag gani ugaling kita bulagan, biyaan, pinakalit sa babaeng atong gigugma. No, kapoy kina na sultian or istoryahan ng style kanang bitaw nga gusto ko nang makighiwalay sa iyo. Ayoko na. Kasi ikaw nakurat ka naniud to ba gani ka karon? Grabe basag tuod ka, oy. No, tubagon lang guni mo siya. Dili ko gusto makigbulag nimo. Kining time sa ningkaon na ka. Tipas-tipas tirada ba? Gani. Kining kadali lang. Asa man mo gusto mo to niya kay natay kuan ba kining naay unlimited crabs ito nakita na ko. Rakoy. Di ko pa nga niya, tikatik man nga niya style eh. Barugan niya ito pagkalalaki niya ito. Biyan ko nimo. Yan. Kung biyan ko nimo. Looy. Ako lang malungkot. Hilak yun ko. Pero ako lang iyampog, ipangamuyo nga unta. Mamduhan nimo. Looy kay ko.
Huwag mo kong biyaan. Magkahinay man tingong, kaloy-looy man. Yapo. Ay, pasensya na ako, di ko palululoy. Agas, kanin ko magkaloy-loy ko sa nga dyan pagi. Ha? Mas makalululoy taong ko naon, labaw niya kung diligin ako siya mabitik. Digit sa taon yun, madala. Gamot ka ako makalululoy. Ang mura ko girumbuang magsunod-sunod niya, no? Oh, so mo niyang in English. In English. Never beg for love. Ha? So mo niya. Ayaw gin mo pag-beg sa inyong love. Ha? Labaw niya kung ang beg walay sulod. Oh, dapat sudlan ganin yung beg para magamit ninyo sa mga outing. Ano nga beg, guys? Beg ba? Katong beg ni Dora. Backpack. Ang to nito lingaw-lingaw baba kay murag klaro kayong masulub-unta sa ato ang ginabuhat bitaw nga kita natandog sa kapilian sa Lakers karong adlaw. Bawi na lang ta si Game 3 na podusab. Pero kita kung makasulti tag bawi niya atong team na to kay nag dramatic actress kayo. Ay nako. Dili unta na sige kuan ni silang libron. Tikatik pag kuan ba rubuhan kanya ba? Piki lugar ng bukto niya nga murag sa mag-bulldozer. Kung makabante na siya, may makapugong niya ba? Saon siya man pag dipin siya kay kuan man. Ay, bait-bayot man po. Dapat dili, the king ang tawag ng Lebron. Ha? Bayot king. Bayot na, king pa. Basta bayot king. Bayot! Bayot na po ni si Lebron. Sumukal guys. Tanan lagi. Nadawag noon ta. Pildi pag yun. Ala sige, pero sige lang. Ganun talaga ang buhay. Ganun talaga ang laro ng basketball. Parang buhay. May panalo, may talo, pero minsan palaging talo. Unang ato na lang ng inuman kabisyo my loves. Ato ang pinasahi diri nga Calabo Plus with garlic, lemongrass, turmeric o Calabo leaves. Kabalo kung uban sa inyo dunay high blood, hypertension para di mo ma-stress o para di mo taas inyo ang alta presyon. Palit na mo niini white o green ang color sa kapsula niini ha. Makatabang ni siya mo alivio sa imong high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer o guban pang mga balatian. Ipares sa Calabo Plus with mangosteen para optimos ang kombinasyon. Calabo Plus Herbal Products ang pinakamaayong food supplement ora mismo ang epekto. Tumanatan ini ang palagsik magpahimsog na ta sa tuwang kalawasan batok sa mga sakit nga pwede mo pakgang sa tuwang kinabuhi. Duyog gyapon ta sa tuwang paglanog-lanog kumbati sa pagpahimsog diri sa programang Totok Pakatok sa Udto. Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Yes, sir.